Good morning, PC Go. Morning. Let's start this service first with a prayer. Okay, let's bow down our heads. Let's fix our hearts to Jesus. Come on, let's pray. Heavenly Father, Ikaw ang among manluluwas. Ikaw ang kahibulungan, God. Lord, langitngon ka na mong amahan. Lord, I pray, Lord God, that you will be welcome, Lord God, in this place. Lord, among pagkanta, among pagsayaw, Lord, Ikaw ang mahimaya, tanang sulok ani nga lugar, Lord God, tanang sulok ani nga simbahan, Lord God, Ikaw ang mahimaya, Lord God. Lord, I pray, Lord Jesus, nga imong balang espiritu ang mo reside ani nga simbahan, Lord, nga imong presensya, Lord God, among matagamtaman, Lord God. And Lord, I pray, Lord Jesus, as we worship you, as we sing praises to you, God, na ay kabaguhan, na ay kaluwasan, O God, Lord, na ay renewal, Lord, sa among kasing-kasing, na ay renewal, Lord God, sa among hunahuna, dili na mo conform, Lord God, sa pattern sa kalibutan, pero among tagamtaman, Lord God, imuhang will, Lord God, it is pleasing, it is perfect, God. Lord, may you be welcome in this place. May you be satisfied, God, as we worship you. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Come on, let's sing. Can you hear the sound of heaven? The sound of many waters, sound of worship coming from his throne. And there are cries of adoration as men from every nation
pagdaog ni Kristo nga natunang tubos. Adlaw sa pagmayang sa kagawasan ta kang Hesus. Gawas nun ta sa balatian, gawas nun sa sala, gawas nun ta sa kalisod, sa ngalan ni Jesus. Adlaw sa pagmayang sa kagawasan ta kang Hesus. Gawas nun sa balatian, gawas nun ta sa balatian, gawas nun sa sala, gawas nun ta sa kalisod, sa ngalan ni Jesus. Adlaw sa pagmayang sa kagawasan ta kang Hesus. Adlaw sa pagmayang, adlaw karon sa pagmayang sa kagawasan ta, ang pagdaog ni Kristo nga natunang tubos. Adlaw sa pagmayang sa kagawasan ta kang Hesus. Gawas nun sa balatian, gawas nun ta sa balatian, gawas nun sa sala, gawas nun ta sa kalisod, sa ngalan ni Jesus. Adlaw sa pagmayang sa kagawasan ta kang Hesus. Ano sa dayon lagi sa may semento? Adlaw sa pagmayang, adlaw karon sa pagmayang sa kagawasan ta, ang pagdaog ni Kristo nga natunang tubos. Adlaw sa pagmayang sa kagawasan ta kang Hesus. Adlaw sa pagmayang, adlaw karon sa pagmayang sa kagawasan ta, ang pagdaog ni Kristo nga natunang tubos. Adlaw sa pagmayang sa kagawasan ta kang Hesus. Gawas nun sa balatian, gawas nun ta sa balatian, gawas nun sa sala, gawas nun ta sa kalisod, sa ngalan ni Jesus. Adlaw sa pagmayang sa kagawasan ta kang Hesus. Adlaw sa pagmayang sa kagawasan ta kang Hesus. Adlaw sa pagmayang sa kagawasan ta kang Hesus. Kagawasan ikan sa sala, kagawasan ikan sa kaingin, kagawasan ikan sa pagkatapos, kagawasan ikan sa karap ang pinabuli. Kagawasan ikan sa sala, kagawasan ikan sa kaingin, kagawasan ikan sa pagkatapos, kagawasan ikan sa karap pinabuli. Pinagi sa imong grasya, pinagi sa imong gugmay, pinagi sa imong kusog, pinagi sa imong espiritu. Ako gawas ko na nga musinta, gawas ko na nga muayin, gawas ko na nga muawin, gawas ko na nga musingit. Hallelujah.
kusog. Pinagi sa imong espiritu, ako gawas doon ang among simba. Gawas doon ang among dali. Gawas doon ang among sawi. Gawas doon ang among singin. Oh, hallelujah. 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 Gagawas ang ikan sa sala, Gagawas ang ikan sa kaligid. gagawas ang ikan sa pagkagapos, Gagawas ang ikan sa karaang kinabuhi. Pinagi sa imong grasya, pinagi sa imong gugma. Pinagi sa imong kusog. Pinagi sa imong espiritu, ako gawas doon ang among simba. Gawas doon ang among dahi. Gawas doon ang among awit. Gawas doon ang among singin. ako gawas, Gawas doon ang among simba. Gawas doon ang among dahi. Gawas doon ang among awit. Gawas doon ang among singit. Oh, hallelujah. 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 Oh, hallelujah. Pinagi sa imong grasya, pinagi sa imong gugma, pinagi sa imong kusog, pinagi sa imong espiritu, pinagi sa imong grasya, pinagi sa imong gugma, pinagi sa imong kusog, pinagi sa imong espiritu. ako gawas doon ang among Iba, gawas doon ang among lahi. Gawas doon ang among awit. Gawas doon ang among singit. ako gawas, Gawas doon ang among simba. Gawas doon ang among dahi. Gawas doon ang among awit. Gawas doon ang among singit. Oh, hallelujah. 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 Atong padayonon, atong pagdaig ya sa Ginoo. Atong tinguhang karong kabuntagon ang matagamdaman ihang presensya, ihang kaluwasan, ang kabaguhan nga iyang mahatag. Come on, let's worship Him. Sa imong mga kamot, kinabuhi tugyan ko, kayang hingpit nga kaayuhan, ikaw man Ginoo. Laylain nga ngalan, napuno sa himaya o pagkabalaan. Sa imong mga kamot, kinabuhi tugyan ko, kayang
hingpit nga kaayuhan, ikaw man Ginoo. Walay lain nga ngalan nga puno sa himaya o pagkabalaan. Milagroso ka, O Diyos, gamhanan ka, Jesus. Ikaw ang buktong paglaom ni kinabuhi ko. Usay tungyan ko ang tanan, diha kanimo. Sa imong mga kamot, kinabuhi tugyan ko. Kayang hingpit nga kaayuhan, ikaw man Ginoo. Walay lain nga ngalan na puno sa himaya o pagkabalaan. Sa imong mga kamot, sa imong mga kamot, kinabuhi tugyan ko. Kayang hingpit nga kaayuhan, ikaw man Ginoo. Walay lain nga ngalan na puno sa himaya o pagkabalaan. Ang milagroso ka, O Diyos, gamhanan ka, Jesus. Ikaw ang buktong paglaom ning kinabuhi ko. Busay tugyan ko ang tanan, diha kanimo. Ang milagroso ka, O Diyos, gamhanan ka, Jesus. Ikaw ang buktong paglaom ning kinabuhi ko. Busay tugyan ko ang tanan, diha kanimo. Ug milagroso ka, O Diyos, gamhanan ka, Jesus. Ikaw ang buktong paglaom ning kinabuhi ko. Usay tugyan ko ang tanan, diha kanimo. Come on, lift up your voices, pray in the Spirit. Sa imong mga kamot, kinabuhi tugyan ko. Kayang hingpit nga kaayuhan, ikaw man Ginoo. Walay lain nga ngalan na puno sa himaya o pagkabalaan. Sa imong mga kamot, kinabuhi tugyan ko. Kayang hingpit nga kaayuhan, ikaw man Ginoo. Walay lain nga ngalan na puno sa himaya o pagkabalaan.
ko ang tanan diha kanimo. Ug milagroso ka, O Dios, gamhanan ka, Jesus. Ikaw ang buktong paglaom ni kinabuhi ko. Bisa ituyan ko ang tanan diha kanimo. Sa mga kaaway ko, ikaw ang makipatong Ginoo. Ug ang kalinaw moabot ka nako, mao ka na ang saan mo. Sa mga kaaway ko, ikaw ang makipatong Ginoo. Ug ang kalinaw moabot ka nako, mao ka na ang saan mo. Sa mga kaaway ko, ikaw ang makipatong Ginoo. Ug ang kalinaw moabot ka nako, mao ka na ang saan mo. Usay tugyan ko ang tanan diha kanimo. Ug milagroso ka, O Dios, gamhanan ka, Jesus. Ikaw ang buktong paglaom ni kinabuhi ko. Sa ituyan ko ang tanan diha kanimo. Kung milagroso ka, O Diyos. Sa ituyan ko ang tanan diha kanimo. Imo lang, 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 imo lang. Imo ang tanang imong yuta, bisan pang kawanangan. Imong tanan, imo ang tanan kadugangan. Pasitungo ko pagdaig, paghimaya pag-awit, imo ang langit ug yuta, bisan pa kawanangan. Imong tanan, imo ang tanan kandugangan.
Pasidungog o pagdaig, paghimaya, pag-awi. Dili ko nga asoy, sulod ning dughan ko, ang kadako sa kugmamo, tanang kalapasan, imong gipasaylo. O Diyos, ikaw ang kaluwasan ko. Imuhang langit ug yuta, bisan pang kawanangan, imong tanan, imuhang kanang kadungganan. Pasidungog o pagdaig, paghimaya, pag-awi, imuhang langit ug yuta, bisan pang kawanangan, imong tanan, imuhang kanang kadungganan. Pasidungog o pagdaig, paghimaya, pag-awi. Oh yeah, himayawan ka, O Diyos. Kayara-layara, masikiyarale. Parang akong kinabuhi, kalakusog o pagbati, ang aalambahan, ikaw lang ang buktong tinubdan sa tanan kong naangkon. Ikaw himayaon, ikaw lang akong kinabuhi, kalakusog o pagbati, ang kaalambahan, ikaw lang ang buktong tinubdan sa tanan kong naangkon. Ikaw himayaon, ikaw lang akong kinabuhi, kalakusog o pagbati, ang kaalambahan, ikaw lang ang buktong tinubdan sa tanan kong naangkon. Ikaw himayaon. Mag-ampot ta sa mga lain-laing pinulungan ng laing dilang. Yara mama karebo sodi kalaraba karaba sodi alaraba. Ye mamora mamanda rebeke alarabo sodi eke yaraba.
Yamama kare mamanda ribakala raboshikiye. Yorobokolo robasanda ribabala rebekala rabakaraba. Ye mama ribakarabo sodi kala rabakaraba shiya laraba. Ye mamanda rebeke ya laraba karabo sodi karaba. Ye mama karabo sodi kara imama. Imama la ribakorabo shokoro babakaraba. Ye mama ribakala rabo sodi kara imamanda ribakala raba. Ye mamari bokoro bosodi kare bebebe. Ye ari momola ri mamanda ri bakara bosodi kare bakara ba. Ye mamala ri bavola robo sodi yoko robaba. Ora mamanda ri bakara bosodi kiya ye. Ori mamanda ri bakala rabo shiki yala rabakara ba. Yari baba bakari mamanda ri bavola raba shiki ye. Arabakarabo sodi kalarabo sodi alaraba. Ye mamanda ribo korobo so korobo bakaraba siki ye. Yara mamala riba bala raba siki ye rabo sodi alariba kalaraba. Ore babala ribo bola raba sodi karaba baka. Ye mamanda riba korobo so korababa. Yara babola ri mamanda ri bakala i mamoko romori bi kara boso koro mama. Ari mo moki ai ari mo mola ri bakara ba. E mama kara boso koro baba. Ari bobo koro bashiki ye mamuni mi yara makara ba. Oh ye mama mama ri baba baba ri baba koro boso koro bo. Ye mama la riba boko robo sokorebe arebo sondo robo koraba ore baba karabo sokorobo ore baba karibo bondo ribi ribo bola riba ka ore bebe ye ribo bori makanda ariba mala riba karabo sokoraba ore baba baba la raba ribo korobo konda riba ka ore mama la rabo sokore baba ka. Oh, we just bless you, Lord. Hallelujah. Okay. Ang atong iyampo mga kaigsuunan, padayon tag-ampo sa Israel. Nasayod ng tanan unsay ay tabo karon sa Israel. Ampo nato ang kalinaw. Okay, so before iyampo sa nato kabubuton sa Ginoong kita gamiton sa pagsangyaw sa pulong sa mayong balita that we would go and seek the lost. Okay, as Jesus Christ came to seek and save the lost. Kay mo na atong unang iampo ang kabubuton sa Ginoo nga ang kaluwasan sa mga katawhan. Kadua Israel, ikatulo Pilipinas, maluwas ang Pilipinas, maluwas ang imong mga miyembro sa panimalay. Unya ang kaupat mo ang Praise Cathedral Global Outreach nga ang kada usa ka nato mahimo kitang mga disciple makers. Kung unahon nato ang Ginoo, siya rin bahala mo tagbo sa tanan natong mga panginahanglanon. Sige, mag-ampo ta, mga kaigsuunan Ginoo. Biduol kami diha kanimo nga adunay pagpaubos sa kamong kaugalingon diha kanimo Ginoo Dios. Ikaw ang Dios nga gamhanan, ikaw ang tagiya sa tanan, ikaw ang magbubuhat sa langit ug sa yuta. Imong gipamulong ang tanan o gini mga nahitabo. Ginoo, gamhanan ka, walay imposible diha kanimo Ginoong Dios. Padayon kami ampo sa imong kabubuton sa among kinabuhi. Labi na ang kabubuton sa kaluwasan o God. Lord, nga sa mga katawhan, Lord, dili lang sa Pilipinas, bisan pa sa tibuok kalibutan, nga makakiila sila diha kanimo Ginoong Dios. Tangtangon nimo ang pagkabuta sa ilang mga mata, ang ilang huna-huna nga makasabot sa imong pulong, sa imong pagkamaayo, ang conviction sa balang Espiritu, Lord God. Lord, nga magapanlihok sa tibuok kalibutan, O Lord. Nga adunay revival nga mahitabo, adunay dakong pag-anis sa mga kalag diha kanimo Ginoong Dios. Lord, nga walay gahom ang yawa sa ngalan ni Jesus sa ilang kinabuhi, og sila makabatuon og kagawasan. Yan po sad namo ang nasod nga Israel, O God. Lord, among giampo ang kalinaw sa Israel sa ngalan ni Jesus nga kining giyera sa Gaza, muhunong kani, O God. Tagani mo wisdom ang mga Israelita, O God. Lord, ang imong proteksyon mana kanila, bisan pa ang mga Palestinian nga mga
inosente, O God, ang mga bata, ang mga babae, Lord, ang mga wailabot sa gyera, imo silang proteksyonan sa ngalan ni Jesus. Father, sa panahon sa kagubot, ila sang makitaan nga ikaw maayo, Ginoong Diyos, nga ikaw, Lord, ang ilang kaluwasan, O God. I pray, Father, nga ang imong kabubuton mo mahitabo sa nasod sa Israel, nga adunay kalinaw, Lord God, in all the borders of Israel, labi na sa Jerusalem, Lord, where ang imong templo ana Ginoo Diyos. I pray, Father, nga ikaw ang magalihok sa ngalan ni Jesus, ang imong kabubuton nga maayo, kay Lord, mahitabo sa ngalan ni Jesus, oh Father. Thank you, Lord, for wisdom. Thank you, Lord, for your Holy Spirit moving upon their midst, oh Father God. Ikaw mag-intercept sa mga bala, Lord God, nga mga missiles, Lord, nga itira sa Israel. Lord, nga dili kani maghatag og kagubot, dili kani maghatag og pagaguba sa maong nasod o bisan pa sa mga Palestinians, so Father, dili sila mubati nga wala nimo sila protection, but Lord, you will also enable them to see your goodness in this midst, so Father. We know that you are a loving God, nahigugma ka on both sides of God. And I just pray that your will be done for Israel. Wisdom ni mo anak kanila, Ginoong Diyos. Yan po sad na mo ang among nasod nga Pilipinas, Lord. Kung diin kami gibutang ni mo, Lord God. Among giampo, among gidala sa pag-ampo, Lord God. Lord, nga tanan mga assignments sa yawa, imo nang gihiktan sa ngalan ni Jesus. Dili ka na, Lord God, mulungtad, mo progress sa Pilipinas, batang imong kabubuton, ang imong kingdom, mao'y mag-aabante, Lord God, nga paspas, and Father, all over Philippines, masangyaw ang imong balita, maayong balita, O Diyos. Lord, sa Luzon, sa Visayas, sa Mindanao, nga adunay pagpukaw sa mga kasimbahanan, O Diyos. Lord, adunay pagbalik sa mga katawhan diha kanimo, Ginoo. O Lord, salamat kaayo. Imong ipakita ang imong gahom, pinuagi sa mga signs, sa wonders and miracles of God. Lord, sa mga kapastoran, Lord, sa mga nagatrabaho diha kanimo, Ginoo. Bisan pa ang mga nagatudlo og mga Bible studies of God, you are going to manifest with signs, with wonders, and with miracles of God. O Lord, salamat adlaw-adlaw. Adunay mga kalag nga madugang diha kanimo, Lord. Sa imong kasimbahanan diri sa Pilipinas, O Diyos, hatagan nimo sila og gahom, O God. Hatagan nimo sila wisdom ang mga kapastoran, O Lord. O Father, salamat kaayo sa pag-abante sa imong kingdom diri sa Pilipinas. Salamat, Lord, every day. Adunay madugang diha sa imong gingharian, O Diyos. Labi na ang among mga kapamilya, Lord, among mga relatives nga gipang-ampo, Ginoo, ang among mga igsoon, Lord, ang among mga husband or wives, so God, sa imong mga kanakan. Father, ang mga anak sa imong mga anak, Father, we pray for their salvation, God. Nisaad ka, Lord, nga pag kami mo dawat kanimo, ang among tibok panimalay maluwas, among giampo o gituuhan ang kaluwasan sa among mga panimalay. Kauban namo sila sa pagdaig o pagsimba diha kanimo, Ginoong Diyos. O Lord, among gihinginlan ang hikat, ang among gibugto ang hikot sa yawa sa ilang kinabuhi. O among giampong abrihan ang ilang mga mata. Kung asa man sila, Ginoo, mabati nila ang imong konbiksyon, ang imong gugma, Ginoong Diyos. O salamat kay ang imong saad tinuod gayud. O imo kaming gamiton sa pagsangyaw sa mayong balita diha kanila, O Diyos. Yan po sad namo diri sa Praise Cathedral. Aba, ikaw magapuno, Lord God. Lord, ang mga tao nga among giimbitahan, Father, nga dili sila kabalibad, tungod kay ikaw magalihok sa ilang kasing-kasing, God. Kauban na mo sila sa pagsimba, pagsangyaw diha kanimo, Lord. O salamat, Lord God. Ikaw nagahinlo sa imong balawa, sa imong simbahan. Ikaw nagahinlo, ikaw nagapukaw, Lord God. O Lord, ang salamat, ang imong kabubuton mahitabo kanamo, Lord. Salamat, Lord, nga sa pag-una namo kanimo, ikaw magatagbaw sa mo mga panginahanglanan.
panginahanglanon, walay panginahanglanon nga dili nimo i-satisfy. But all our needs, oh God, our physical needs, our emotional needs, oh God, tanan namong panginahanglanon, ikaw magatagbaw niini, kaningon ka, seek ye first the kingdom of God, and all these things will just be added unto us. Aba, among ihalad, among kaugalingon diha kanimo Ginoo. We deny ourselves, we take up your cross, and we follow you, God. We are your disciples. Make us more like Jesus Christ. And let us be your laborers. Let us be your hands, your feet, oh God. Lord, let us be your eyes, your heart to the people around us, God. Among i-dedicate ang among kaugalingon diha kanimo Ginoong Diyos. Oh Father, in this service, you will just speak to us through Pastor Noel, oh God. Salamat kayo, Lord. Ikaw magasulti. Ikaw, Lord, ang magatandog sa mga kinabuhi. Ikaw, Lord, ang magakonvict ka namo, Lord. Ikaw, Ginoo, ang magalihog sa mong taliwala. Salamat kayo, Ginoong Jesus. Lord, magpadayag kang mga signs, wonders, and miracles, mga visions, oh God. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Pagpakan nato atong Ginoong Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Praise God. Okay. Sige, before mo mulingkod, ako mong giawag mo. Mari diri sa atubangan dapit. Arita sa unahan. And let's do our I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. Come on, go around. Manindog sa ta mga kaigsunan. Tindog sa ta, go around. Yeah, go around. Arita sa unahan dapit. Oh, I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see you, the glory of my King. Oh, I love you with the love. Oh, I love you with the love. Oh, I love you with the love of the Lord. Amen, amen. Sige, maglingkod na diri sa first 5 rows mga kaigsuunan. Ya, kung naib mo bakante nakita dito mo lingkod diri sa unahan. Ayaw palikod, okay? And then while magsugod ta, ako mo giimbitahan nga i-share ang atong live stream. Ang saan na to mga kaigsuunan? Share. Okay, sige, 30 seconds, share na yun. Share na sa inyong friends, i-share na to. Okay? O niya, maabrihan na to ang atong Biblia sa 2 Samuel verses 6, 9 to 12. Ikaduhan Samuel, versikulo 9 hangtod 12. Inya nang gi-share? Gi-share na ninyo? Agoy, wa pa. Ayaw mo pag Facebook, basta mo share lang ta. O niya, balik na tas Bible, ha? Okay, mas maayo kung ang atong Bible, katog yung Bible gyud. Kaya daghang temptasyon, okay. Kung atong cellphone, nga Bible ang atong gamiton. Okay, 2 Samuel chapter 6, verses 9 to 12. Gishare na ninyo mga kaigsunan? Agoy, wag po hindi tingog. Gishare na? I-share na niya, i-like na po dayon. Okay? Share sa imong mga kaila. 2 Samuel chapter 6, verses 9 to 12. Ingon sa katong mga naa sa online, share mga kaigsuunan. Ingon diri, David was afraid of the Lord that day and said, how can the ark of the Lord ever come to me? Okay, adunay katilagman nga nahitabo. Katalagman. Okay. Naay katilagman nga nahitabo, nga ang usa ka tawo nga si Usa, diha namatay dayon sa dihang iyang gisalo ang Ark of the Covenant. Unya ingon diri sa verse 10, he was not willing to take the ark of the Lord to be with him in the city of David. Tungod sa panghitabo, di na gusto si Haring David
nga dadon ang Ark of the Covenant dito sa city of David. Iya kining gibilin dito sa balay ni Obed-Edom, the Gittite. And then the Ark of the Lord remained in the house of Edom for 3 months. Pila ka bulan mga kaigsunan? 3 months. And the Lord blessed him. Naunsa? O grabe, sa 3 ka bulan nga nidawat si Obed-Edom sa Ark of the Covenant, gipanalanginan gyud siya sa Ginoo. The Lord blessed him. Okay? The Lord 3 months, and the Lord blessed him and his entire household. Now King David was told, the Lord has blessed the household of Obed-Edom and everything he has because of the Ark of the Lord. Nahimong balita, okay, nahimong istorya, nga si Obed-Edom, sa dihang nidawat siya sa Ark of the Covenant, gidawat niya for pila ka bulan mga kaigsunan? 3 ka bulan. Naunsa siya? Kipanalanginan. In just a very short time, kita kayo ang panalangin o kini nahimong istorya sa Israel. Nahimong istorya sa mga katawhan. O kang istorya ni abot dito kang Haring David. And so the Lord has blessed the house of Obed-Edom, everything he has because of the Ark of the Lord. So David went down and brought up the Ark of God from the house of Obed to the city of David with rejoicing. So karon na sina na si David. Ingon naroon, di pwede. Di pwede nga si Obed-Edom ang panalanginan. Akong kuhaon ang Ark of the Covenant. Igsoon, be a host of the presence of God. Be a host of the presence of God. Amen? Ikaw mismo, imong i-host ang presensya sa Ginoo. Kaya kung ikaw mag-host sa presensya sa Ginoo, ikaw panalanginan gayon. Kung ang imong negosyo, imong gamiton sa pag-host sa mga buluhaton sa Ginoo, ikaw panalanginan gayon. Kung ang imong panimalay, gamiton nimo nga mo-host sa presensya sa Ginoo, ikaw panalaginan gayon. Bisan sa short time, 3 months lang si Obed-Edom, why mo dawat sa Ark of the Covenant? Kay nahadlok sila. Okay? Next week atong tunan ngano. Ningon ang Biblia nga gipanalanginan si Obed-Edom. Si Obed-Edom usa siya ka Palestino. Dili siya ka Hittite. Dili siya Israelita. Pero tungod kay nidawat siya sa presensya sa Ginoo sa Ark of the Covenant, unsa gibuhat sa Ginoo kaniya? Gipanalanginan. Gusto mong panalanginan mo? Be a host of the presence of the Lord. Be a host of the work of God. Okay? Mahimo ka nga host. Unsay host sa Binisaya? Host. Taga-abi-abi. Ikaw ang mudawat. Ikaw ang mudawat. Everybody say, ako mudawat. Ako mo host sa presensya sa Ginoo. Amen. Na naman ang Ginoo nato, pero lahi ra gyud na nga tanan nimong buhat, tanan nimong trabaho, hasta negosyo, imong gialaw gyud nga ma-host ang Ginoong Dios. Amen. Nga imong negosyo gamiton sad nimo sa buluhaton sa Ginoo. Mga niyon ra ka nga dili ra man ni pangwarta ning negosyohan ni. Una, para mahimong instrumento sa atong Ginoong Diyos. Amen? Be the host of the presence of the Lord, and the Lord will bless you and your entire household. Amen? Amen. And one of the ways of being the host is magmatinumanon ta mga kaigsuunan. Mao sa ta? Okay, say this to yourself, I will obey all of the commands of God. I will be the host of God's presence. Kamusad nga naa sa online, be the host of God's presence. Ang imong silingan, imbitaha sila, tan-aw diha sa online. Dili lang ikaw, igsuon, ibutang sa imong TV. Okay? And make it so loud, nga bisan sa imong balay, nga murag simbahan, magbutang kag mga bangko, tan-aw mong tanan. Amen? Amen. Okay? Are you ready to host the presence of the Lord? We are already hosts of the presence of the Lord. The Spirit of the Lord is upon us. Nindog ta mga kaisuunan. We are bringing. What are we bringing? What are we bringing? The tithes and our offerings. Amen? Amen. Ready na mo? Ready na. Okay. Lord, salamat Ginoo. Sama kang Obed-Edom, kami nag-desire
nga kami mapanalanginan nga sobra-sobra pa imo namin gipanalanginan Lord nga mahimong balita sa tibuok Tibo, mangitang himo kining balita, Lord, sa mga katawhan silingan namo, nga tungod sa imong presensya sa among kinabuhi, ikaw magapanalangin ka namo, Lord. Imong panalanginan ang among tanang panarbaho, panalanginan ang among paglakaw, mapaggawas namo, pagsulod, bisan asa mo adto, Lord. Among gidawat ang panalangin nga gikan kanimo. At sinamong giampo sa ngalan ni Jesus ug ang tanang panalanginan mingonog. Come on down, all you who are blessed by the Lord, come on down. It's now time to give back to the Lord. If you are online, you can send your tithes and offering via bank transfer. And here is the bank account's QR code. If you are on site, there will be ushers waiting for you. Remember, every believer is a disciple maker. Love don't love like that. I can't love like that. I can't love like that. Nah, can't love like that. Love don't love like that. I can't love like that. I can't love like that. Nah, can't love like that. Love don't love like that. That, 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 that. Love don't love like that. I can't love like that. I can't. God bless you and keep you. Make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn His face towards you and give you peace. Lord bless you and keep
generations, and your family, and your children, and their children, and their children. May His favor be upon you and 1,000 generations, and your family, and your children, and their children, and their children. May His presence go before you, and behind you, and beside you, all around you, and within you. He is with you, He is with you, in the morning, in the evening, and you're coming, and you're going, and you're weeping, and rejoicing. He is for you, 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 He is for you. Atong pakpakan kasapa mga igsoon. Daigon ng Dios. Alihog atong sulti atong mga igsoon. Happy Valentine's. Mayong buntag. At hagig pa yung imong tapat ing nagimingaw na kunimo. Nya ing na imong tapat ayaw sa Facebook. Salamat sa Dios. Mga gamay nga suga diri igsoon. Salamat. Atong ngablihan ato mga Biblia sa unang Korinto 4:20. Pasaylo ako ninyo no kay akong gibutang ang tanang Bisayan translation. Nya akong gisarado pag abli nako nangutana i-save ba o dili. Wala ra nako gi-save tungod kay hunahuna nako na save na nako. Nya pagka abli nako wa di ay na save. So nahurot. Para asa man ni siya. Kahan, hitap ko para asa ning ano mo din papilit. Sige, ato na suyan. Basig, matapot pa. Adi, good bread. Wala ni pilit. Kay ang gingharian sa Ginoo dili sama sa istorya apan labot sa gahom. Amahan, tudloi kami karong kabuntagon sa among pagtuki og tuon sa imong pulong. Mapasalamaton kami sa imong pagtudlo ug paghikap sa among kasing-kasing nga kami mga usab ug padayon nga motubo ug mahimo kaming sama nimo Ginoo. Gamita ang imong balang espiritu sa paglihok sa among kasing-kasing. Gamita ko o Dios paagi sa imong balang espiritu nga imong gamiton sa pagpahimangno sa imong kabubuton sa matag usa kanamo kay amon ning giampo sa ngalan ni Jesus. Ug tanan mosulti og amen. Daigon ang Ginoong Dios. Atong gituki no pipila ka semana na ron ang gitawag nato nga mga babag sa paglihok sa Ginoo sa atong taliwala. Dili porke naay Dios but pasabot ang Ginoo mulihok lang sa iyang kaugalingon. Naagyud tay kinahanglang pagtugot sa iyang paglihok sa atong taliwala. Ang usa sa kinaiya sa Ginoong Dios mao nga siya
Dili basta musulod kung dili imbitahan. He is a gentle God and He is a kind of God that would not just do whatever without the permission of an individual. Tungod kay mauna ang iyang saad nga gihatagan ta niya og kagawasan sa pagpili. Ug mao nga sa iyang paglihok sa atong panahon, kung dili nato siya tugutan, dili gyud siya mulihok. Apan kung atong hangyoon ang iyang paglihok, makahuna-huna kita, maka-expect kita, masayod kita nga ang Ginoo makalihok gyud kay iya man ang saad. Ingon ang Biblia nga ang iyang gingharian dili lamang istorya, apan kini naay labot sa gahom, ang pagpakita sa iyang kamatuoran. Gilantaw nato dili lamang ang mga babag ang nagpabilin nga rason, apan ang atong panghunahuna mao gitawag natong religious spirit, mga relihiyosong kinaiya mubabag sa paglihok sa Ginoo. Ikaduha, ang atong gitawag nga legalismo. Kung wala nimo nasabtan, dili nimo tuhuan. Kung wala nimo nakaplagan ang kamatuoran pa sa pulong sa Dios, dili ka musalig og mutuo sa pagpanlihok sa Dios. Ug ikatulo, ang usa sa babag sa atong pagdawat sa kalihukan sa Dios, mao ang atong paglantaw sa laing tao. Wala nato lantawa ang atong kaugalingon. Mao nang gitawag natong self-deliverance. Tan-awon usa nato unsaon pagtubo nato sa atong panabot sa pulong sa Dios, usa gid ta makalakang ngadto pod sa pagtabang sa laing tao. Usa ning aging semana, salamat sa Ginoo sa mga nag-ampo ninyong kanamo, ang nagplanning ang PCGO churches ngadto sa Iligan, ug samtang tuwa man dito si Pastor Racional pod ang among hatagan o kahigayunan nga mopahimangno sa pulong sa Dios. Ug isgutan nato ang gitawag nga lukewarmness. Usa nang Bisaya sa lukewarmness? Taasas definition. Ay, Bisaya ray akong gipangita. Dili init, dili bugnaw, dili tugnaw, dili init-init, bugnaw-bugnaw. So, ang lukewarmness, ang pagbati nga wala kay panghuna-huna, wala kay kinaiyang manghilabot sa kalihukan sa Ginoo, babag sa paglihok sa Dios. Gihatagan nato kana og kahigayunan nga mopasabot. Kung ikaw basta lang mosimba og wa ka munahuna sa pagpanlihok sa Ginoo, dili gyud kana pod mahitabo kanimo. Kung wala ka mo tinguha ni ini, simba-simba rin yun ang imo, basta na lang ingon makasimba, dili gyud ka magamit sa Ginoo sa kahibulong ang butang. Ang Biblia nagtudlo, kung ikaw dili init, dili bugnaw, isuka gyud ka sa pamaba sa Ginoong Dios ug wala kay kabutangan nga magamit pa sa atong Ginoo. Muna nga, dili mahimo no nga mosimba ka, unya ang imong unahuna, ay basta ako nakasimba, wa na'y pulos igsuon. Magpabilin kang walay kapuslanan pag-abot sa buluhaton sa Ginoo. So ingna imong tapad, dili pwede ang lukewarm. Amen? Salamat sa Ginoo. Marag hinahin natong jutay, marag kusukay akong speaker. Salamat. Ang monitor. So atong tanawon karong kabuntagon, ang usa sa napulo ka pamaagi sa paghatag sa Ginoong Dios og pagluwas o kaluwasan, paagi sa in English nga termino, deliverance. Dili tanan nga mga pagluwas sa Ginoo na ay labot sa atong gitawag nga paghawid sa demonyo sa inyong espiritu ug paglihok sa yawa sa inyong kinaiya o sa inyong panghunahuna. Dili tanan na ay labot sa gitawag natong nademonyohan. Atong makatunan sa mga taliabot nga mga Domingo nga naay at least na pulo ka mga pamaagi asa ang Ginoo mulihok mugdala siya og kaluwasan. Ang atong sugdan karong kabuntagon sa usa sa napulo mao ang kaluwasan paagi sa paglihok sa mga anghel. Mao ang paagi sa unsay igsoon? Kay ang paghatag sa Ginoong Dios og kaluwasan o pagluwas sa pagkaulipon, pagluwas sa imong atong matawag nga pagkaway alamag sa panghitabo, na ay mga pamaagi ang Ginoo asa niya ipahimangno aron ka makakaplag sa kamatuoran
ug mawala ka sa gitawag natong pagkaulipon anang dapita. Ang pagluwas sa dapit kung asa ang espirituhanon maoy makapamuhat niini, atong makaplagan nga mupadayag ang Ginoo. Usa ka adlaw si Pastor Chanel naay gi-counselan siya nga usa ka negosyo nga iyang nabantayan, sige man murag naay problema. Sige na lang naay mahitabo nga aksidente, insidente nya ang ilang negosyo apektado kaayo. Nakabantay na lang si Pastor Chanel, nakalitok siya sa iyang pamaba, ingon siya sa iyang kasturya nga murag na agyoy debaurer aning dapita. Nganuman, ang Biblia nagsulti kung wala kuno ka, di ba? Una na itong mahinumduman sa word nga devourer sa Malakay man. Malakay chapter 3, di ba? Ingo dito, if you don't pay the tithe or you don't return the tithe, ingon sa Malakay chapter 3, bring the whole tithe into the storehouse that there may be food in my house. Test me in this, says the Lord Almighty, and see if I will not throw open the floodgates of heaven, and there will not be enough room to contain. And he is going to rebuke the devourer. Siya mismo ang mubadlong sa tigdadaot o tigdaot sa imong negosyo, sa imong kalihukan, sa imong career, tungod kay naay luna ang yawa sa pagpanliho. So iyang nasultian, murag naagyoy devourer, kay klaro kayo, way hunong ang atong tawag nga dimalas, ang atong tawag nga problema, after one problem, another problem, after problem, another problem, unya nahurot ang ilang panahon ug puhunan, sige na lang sulbad sa problema, nga unta, dili man unta problema, kay mga mechanical ragod nga issue, pero nahimong problema, tungod kay naay devourer, nga nagsigi og daot. Sugi kinahanglanon nila ang gitawag nga kaluwasan, o pagluwas sa Ginoo, pero ang pagluwas nga ilang gikinahanglan, dili mao lang tungod kay naay yawa, apan ang pultahan nganong nakasud ang yawa, ang ganghaan nganong ang yawa na ay katungod nga mo daot sa imong negosyo, sa imong patigayon, sa imong kalihukan, sa imong mga paningkamot. Kay naa may mga pultahan. We will talk more about that at the end of the whole series of the 10 reasons or 10 ways or types of deliverance the Lord provides, depending on how you are doing or what is going on and happening in your life. So atong makita nga naay napulo, at least, no, nga ako nakita sa Biblia nga mga butang nga ang yawa makahatag og pag-ulipon, pagbadlong sa atong pagtubo, paghunong sa atong badling kawas, unya nagpabilin ta sa gitawag nga pagkaulipon aning kalihukan sa yawa. So atong sugdan karong kabutagon igsuon, bahin sa usa ka pamaagi sa Ginoo, mauna ang paghatag ug pagluwas sa Ginoo paagi sa mga anghel. Paagi sa unsa? So karong adlaw magtuki ta tuon bahin sa angelology. Unsa may role sa anghel? Nganong naa man na sila? Unsa magid ang plano sa Ginoo anang mga butang nga naa sa espirituhanong bahin nga anaa available para sa mga magtutuo ni Kristo. Pero usa kita mo nga naigsuon, ang gitawag natong pagluwas or sa Griego or deliverance nga word, mao ang pulong nga apelepteros. A-P-E-L-E-F, apelef, then teros, one word, T-H-E-R-O-S, muna sa Greek. It means to escape. Okay, paglingkawas o paggawas o kagawasan, and that you are no longer in bondage. You are no longer under the influence or the restriction of the evil one. It can be addiction, a general curse, an emotional burden, or demonic influence. So mahimo na siyang iyawanon nga impluwensya, mahimo na siyang emosyonal nga mga pagbati, mahimo na siya nga gitawag nga addiction o adik-adik or atong gitawag nga generational curses. Sa Bible igsuon na ay general curses nga naman or generational curses. Kaya remember ka ingon ng Ginoo sa mga amahan nga dili mutuo musuman kaniya, kutob sa upat ka henerasyon ang tunglo ang muabot ngadto sa mga anak o kaliwat ngadto sa amahan nga nagmasinupakon sa Ginoo.
Muna gitawag nga ang bata way kalibutan pero tungod sa sala sa iyang anak, sa iyang amahan, sala sa iyang amahan, ngadto sa upat ka henerasyon mabati ang tunglo sa ilang banay. Ug mauna nga naay pamaagi po ng Ginoo, naghatag pud siya og kaalam aron atong masabtan nga maudi ay punuan nganong wala gyud matangtang ang gitawag nato nga general curses or generational curses. Ang tunglo sa nakapila ka saling lahi o pagbalhin ngadto sa ilang henerasyon. So ang gustos Ginoo muhatag gyud siya og kagawasan. Mao na nga ang pulong sa Ginoo atong gibasa, gitun-an, gituki, masabtan sa espirituhanong bahin na ay mabuhat ang Ginoo sa pagputol ni ining gitawag nga tunglo sa atong kinabuhi ug mohatag ang Dios sa iyang kagawasan kanato. So atong sugdan ang atong pagtuki karon bahin sa labot sa mga anghel. Pero usa na nato ato sang basahon ang ikaduhang Timoteo 2:26. Grabe no, nahurot akong oras translate. Only to found out wa nako na save. Salamat sa Dios. God is still good. Amen? Paglantaw nako, asa naman? Salamat sa Ginoo. Mo nang gitawag nato nga charge to experience. 2 Timothy 2:26, akong basahon sa King James usa, that they may recover themselves out of a snare of the devil and are taken captive by him at his will. Sa NIV 2:26 of 2 Timothy, and they will come to their senses and escape from the trap of the devil who has taken them captive to do his will. Another scripture, 1 Timothy 3:7, 1 Timothy 3:7, he must also have a good reputation with other outsiders so that he will not fall into disgrace and into the devil's trap. Akong gilantaw ang original nga pagkasulat sa word nga trap. Naay usa ka pulong gigamit sa Biblia, word nga iskandalon, where we get the English term is scandal. Pero kani siya nga pulong gigamit niya mao ang pulong nga snare or pagis. It means to set a trap. Ang word nga pagis is the Greek word for the word snare, to simply mean to set up a trap to make the person enslaved. And the only way of escape, ang usa lang nga pamaagi nga makalingkawas ka sa anang pagkaulipon, mao ang pag-abot nimo sa saktong pangutok. That you come to your senses. Now, many of the deliverance the Lord provides in the Bible really has got to do with knowing, with understanding, makaabot jud ka sa panabot nga nakasinati ka sa saktong butang nga ang imong kahimtang o pagpamuhat o ginabuhat dili iyaha sa saktong butang. Ug tungod kay nakasinati ka, dili na nimo ipadayon ang imong pagpamuhat. So ang gipakita sa Biblia igsoon naay litag ang yawa, ang iyang litag aron ka maulipon. Maunang mga tentasyon, maunang gigamit para ikaw mahimong adik. Adik dili lamang sa droga, adik dili lamang sa mga laswa nga mga butang, adik sa mga butang nga bisyo o anang lain-lain pa. Magsugod na siya sa gitawag natong snare o gitawag na litag sa yawa. Ang litag, tempting kayo na. Mauna ang butang nga makadani nimo aron ka mubuhat anang butanga. Lami siya paminawon, lami siya tan-awon, lami siya bation. Tanang klaseng pagpalami, ipakita sa litag. Kay litag man na. Wa may litag mga mingkwan, di ko anak, kay makamatay na nako. Tanang litag nga gibuhat sa yawa, mahimo gyud kang makaunahuna nga maayo ni. Ako ning buhaton, ako ning buhaton. Og mahimo na kang ulipon kay nasud ka sa litag. Now, ang usa sa gisultis Biblia nga klaro nga makapatangtang natos pagkaulipon, mao ang gitawag natong pagsinati sa kamatuoran. Pagsinati unsa sa igsoon? Ingon ang Juan 8:32, og sa imong pagkahibalo sa kamatuoran, ang kamatuoran mo ay maghatag nimo og kagawasan. So kung wala kay kamatuoran, magpabilin ka sa pagkaulipon. Kabalo mo igsuon ang kapobrehon usa sa pagkaulipon tungod kay ang imong utok wa na usab sa mga pamaagi.
ang akong papa pobre, ang akong lolo pobre, ako iyang anak pobre pug ko. Pobre ming na tao, pobre ming mga matay. Pagkauli po na. Kay wa man ka naning kamot nga makakaton nganong naay taong dili pobre ug nganong naay taong pobre. Unsa may kalahian nila? Ang normal nga tubag kay nataw man sila sa mga maayong pamilya mo nang maayo sa likahimtang. Sa iyo pigsuon, tungod sa ilang panghuna-huna. Ilang giusab ang ilang panghuna-huna. Mubalik ko sa storya ni Lance Gok, not Lance, ang original sa mga Lopez o ang original sa Gokongwe. Kani ang mga iladong pamilya, mga Chinese ni sila, pero nagsugod silang kabos. Kung sa istorya sa Cebuano nga Gokongwe, sila ang tagian ng Vision Theater, ang iyang ginikanan. Pagkamatay sa iyang ginikanan, si Gokongwe ang amahan nila Lance, maunay nagpadayon ilang mga magsuon, gipadala dito sa China balik, kay di man sila mabuhi sa iyang kaugalingong kusog. Pero naningkamot siya sa ilang kapobrihon. Mautong nestorya, kung makahinumdum mo katubitong, nagbaligya siya og ligid, gidala niya sa Batangas, niya naigo sila og bagyo, naunlod ang ilang sakayan. Unsay nahitabo, naluwas ang tanang pasahero tungod sa iyang mga ligid. Pero ang dako niyang kalipay, pag abot dito sa pantalan, naluwas ang tanan niyang ligid. Kay gidalaman sa tanang tao. Hangtod sa ato karon makita, grabe na, conglomerates na sila, bilyonaryo na ang ilang kumpanya, ug nagpabilin sila sa ilang nasugdan. Ang mga Lopez, ang ABS-CBN, wala na ang ABS-CBN, no? Pero wa na hunong ang ilang mga pagpanag-iya ug nagkadaiyang mga patigayon. Nagsugod po siyang kabos nga taga Iloilo. Ingon siya, dili nami mahimong kabos sugod rong adlawan. Nigama sa desisyon. Gitun-an niya ang tanang posibleng mahitabo hantod sa nakaamgo siya og kamatuoran ug didto nagsugod ang ilang kaluwasan. Ang buta kong pasabot igsuon, usa ta mo ngadto sa espirituhanong mga dapit. Ato pong lantawon ang atong kaugalingong pangutok. Ni sakto ba ang atong pangunahuna? Kay kadaghanan sa atong mga gipamuhat, dili takdo sa pulong sa Ginoo. Mauna nga, wala tay gitawag natong kagawasan ug kalambuan. Ug ang pagtuon sa pulong sa Ginoo, ingon ang Biblia, maoy maghatag nato sa kamatuuran ug ang kamatuuran maghatag nato og kagawasan. Mo nang ingon ng Hosea 4:6, ang akong katawhan nalaglag tungod sa kakulang sa kaalam. Ang iyang katawhan nalaglag tungod kuno sa unsa? Kulang sa kaalam. Igsuon, ang Biblia dili lamang kana gitawag nga relihiyosong libro o libro sa Ginoo. Apan maunay manual, maunay gitawag nato nga nagtudlo unsaon pagpuyo ning kalibutana. Unsaon pangutok, unsaon paglihok, unsaon ang pagsaktong pagbati aron dili ka malitag sa yawa. Mo na nga ang atong pagdasig sa daily devotion, grabe, kay gusto ta nga ang tanang makabasa sa pulong sa Ginoo, makadawat gayud og kamatuoran ug ang kamatuoran maghatag nila og kagawasan. So ang tinuod nga deliverance nga ihatag sa Ginoo mao ang pag-amgo sa saktong pangutok. Ang tinuod nga kamatuoran ihatag sa Ginoo sa igsuon? Okay? Common sense. Or ang gitawag nga sensitido kumon nga ihatag sino, anong mga taong naulipon sa yawa? Pagpagawas, paglingkawas, pagluwas nila sa pagkaulipon, mabalik sila sa tinuod nga panghunahuna. Wala na influensya ang yawa. Apa na ay mga pultahan, unsaon ang yawa makasulod. Pero kung napagawas na sila, makabaton gid na og gitawag nato nga pagluwas sa Ginoo o deliverance sa ilang kahimtang. So ato nang sugdan ang mga anghel. Dugayas introng pastor, oy, sige lang, anak yun na, no, kay gusto man natong hatagan og saktong pundasyon. Kay naay nangutana, pastor, tinuod ba ng mga anghel? Tinuod igsuon. Now, nganong dili man kaayo dako ang pagtuki, bisan sa Bible school, no, dili siya major subject ang angelology. Minor subject lang siya. Tungod kay, ang Bible manggod wala nag-describe ang role o importance nila
ang gisulti sa Biblia, kada mo gamit og anghel, na ay labot sa sugo sa Ginoo nila o na ay labot sa pagsupak sama ni Lucifer sa pagsupak sa Ginoo. Pero wala gyud nagisgot sa ilang pagka anghel o unsa gyud sila nganong naa sila, dili gyud na kaayo makaplagan hangtod sa ikaw mutuki og tuon nganong ania ning mga anghel. Nakadungog na mo sa pulong nga guardian angel. Unsa man na sa Bisaya? Guardia. ang anghel de la guardia, kana murag social paminawon. Ang anghel de la guardia usa na sa ilang trabaho, maggwardya. In fact, one of the terms the Bible uses to describe them is that they are messenger. Mao ang gigamit sa Ginoo nga mga mensahero or atong matawag nga ministering spirit. Gipada sila sa Ginoo para mubuhat sa espirituhanong dapit sa pagtabang or paglihok alang sa kahigayunan nga gusto sa kabubuton sa Ginoo. Atong basahon ang Salmo 34:7. Salmo 34:7 palihog. And the angel of the Lord encamps around those who fear him, and he delivers them. Asa kuno ang mga anghel? Nag-alirong kang kinsa. Kinsay gialirungan sa mga anghel sa Dios? Akong basahon kay murag nakaplagan. The angel of the Lord encampeth, ingon ng King James, round about them that fear him and delivereth them. Sa NIV, they encamp around those who fear him and delivers them. So asa kuno mag-alirong ang anghel? Sa mga taong na ay kahadlok sa Ginoo o hatagan sila og kaluwasan. Ang Dios dili muhatag og anghel para ka iduot sa pagpakasala. Ang anghel pinadala sa Ginoo aron sa mga magtotoo og naay kahadlok sa Ginoo, makakaplag sila og gitawag nga pagluwas diha gikan sa Ginoo. Now, kung ang tao na ulipon, unya anghel ang mulihok, waay labot ang demonyo ana. But pasabot, ang tao nga gitabangan sa anghel nga makagawas o maluwas, wala gyud na demon possess. Kana siya gihatagan og pisikal nga pagluwas sa anghel aron dili siya malitag ngadto sa pagpadaot o pagdestroy sa usa ka tawo. So the angel of the Lord or the angels that God sent are for those people who fear him. Unahon gyud nato pagsabot, dili tanan nga anghel magbantay sa tanang tao. Katulang naay kahadlok sa Ginoo, mao'y iyang hatagan og pagluwas. Ang Biblia sa usa ka pagtuon nako nagpakita nga naay usa ka 296 nga kabeses gigamit ang word nga anghel. Sa lain pug nga libro ingon siya nga naay 113 gigamit kabeses ang pulong nga anghel ug 52 kabeses gigamit ang pagtabang sa anghel. So kaning mga bersikuloha nga naay pag-ihap nga ilang gihatagan og pagtuki nagpakita nga naay gigamit ang atong Dios aron mutabang sa iyang katawhan. Ako amo unta ni akong conclusion pero ako lang giuna. Unahon ni siya para inyong makita ang iyang role, no. There was one time sa istorya ni Pastor Ashan, nag-drive siya og motor. Unya kalit na lang sa XRP, murag nag-trouble lang iyang motor. Instead nga brum brum yang brum. Wa gyud kadagan. So naginahinay siya daplin sa right side para i-check up nganong napaong ang iyang motor. Pag ikyes gyud niya sa right side, Pastor Ashan, tell me if I'm wrong, para sa 9:30 matarong nako. Pero ang sayop sa 7 o'clock ra. So nidaplin siya, man ako mahinumduman sa iyang istorya. Pagdaplin niya, ang iyang gisundan nga truck nga kana bitaw mukargag mga manok. Kanang
Baka. Tawa, ako manok ya baka. Sige. Muna gito nga kinang i-verify gid nato no. Nagdaog baka. Pagdaplin niya sa right side, kalit na lang ni abli. Ang likod sa tangkal sa iyang dako nga truck ni abli. Kung naa siya dito sa iyang likuran, wa siya na nipururos ang iyang makina, igo gid siya pag-ayo. Kaya nagsunod man siya sa SRP niya, traffic. So naagi siya nagsunod, ni kalit lang pagdaplin niya, ni abli og, ang ampultahan ini ni abli og naghatag siya og problema sa dalan. Now, kung dili na nimo tawgon nga lihok sa anghel, unsa may tawag nimo ana? Insidente o na-timingan, coincidence, dili. Klaro, ingon ang Biblia, nga iyang suguon ang anghel sa mga taong na ay kahadlok niya aron hatagan sila og pagluwas. Pastorasyon ni na aksidente, duha ka auto, ikatulo ang iyang nabanggaan kay nakatuog siya tungod sa iyang blood sugar. Mangita gyud tag rason. Now, pagkabangga niya, guba ang sakyanan, naguba tong atubangan, naguba tong likod, pero wa gyud siya naunsa. Way nabati sa panglawas nga kahimtang, walay nothing. And would you think that that would just be a normal thing? No. Naay nagpataliwala aron ka maproteksyonan anang panghitabua. Ug ang ato lamang yung masabtan kung imong tunan ang pulong sa Ginoo ang Anghel de la Guardia. Sa motor ni Pastor Rosan, nganong kalit man lang tuwa ni dagan. Tungod kay gisugo sa Ginoo anghel, kanang sakyanan na iyang gisundan, muabli ang likod ana, ipadaplin. Di man madaplin sa anghel nga askwaton, siguro bugat-bugat tong nag-drive ato, gidaplin, gibutang, paagi sa paghatag og problema ngadto sa iyang gisakyan. Bugat ba yan ang motor? Amen? Ayaw mo glaig huna diha. Kay hatagan mo kaluwasan sa Ginoo. So, Hebreo 1:14. Gapunis binisaya pero saon man. Praise the Lord na lamang yun. Ang tanang mga anghel pinadala sa Dios aron musilbi ngadto sa mga taong makakaplag og kaluwasan. Akong basahon sa in English, all angels, ministering spirits, sent to serve those who will inherit salvation. Pinadala sila para kuno kang kinsa balik sa mga taong makakaplag og kaluwasan. Og tanan musulti og makabalik na mo bitaw no nga mo to aksidentiha nga nahitabo wa mo gina nahitabo sa among panlawas. Tungod kay ang Ginoo nagpada sa iyang manulunda aron ka hatagan og kaluwasan. Now, naay tulo ka klaseng anghel nga akong nabantayan og naapod sa among pagtuon. Ang pinakataas mao gitawag nga si Michael, the archangel. So ang ranggo niya archangel, mo bitawag archbishop. Siya archangel, pinakataas sa tanang mga anghel. So, gisundan siya sa gitawag natong seraphim. Anghel ang ilang ranggo, mga seraphim. Ang ikatulo mao ang cherubim, ang cherub. Ingon ang Jude verse 9. Jude verse 9 kay usara man na siya ka chapter. Ingon ang Jude verse 9, but even the archangel Michael, when he was disputing with the devil about the body of Moses, did not himself dare to condemn him for slander, but said, the Lord rebuke you. Revelations chapter 12 verse 7. Revelations chapter 12 verse 7. Then war broke out in heaven. Michael and his angels fought against the dragon, and the dragon and his angel fought back. Daniel chapter 10 verse 13. Daniel 10:13. But the prince of the Persian kingdom resisted me 21 days. Then Michael, one of the chief princes, came to help me because I was detained with the king of Persia. Now,
the prince of the kingdom of Persia is not a physical king. Dili ni siya hari nga tao. Apan hari sa tanang mga demonyo. The prince of Persia refers to Satan himself. Siya ang diablo, siya ang yawa nga mooy nangulo sa tanang mga anghel. Nganong naaman siya mga anghel, pastor? Mubalik ta sa history nga ang mga anghel tanan alagad sa Ginoo, gisugo sa Dios. Apan atong makatunan unya nga ang mga anghel na ay will, na ay intellect, o na ay emotion, na sila'y personalidad. We will see that later on. Pero tungod kay naa sila ni ini, naa sila'y panghuna-huna, naaman sila'y intellect. Mauna nga pag saka sa huna-huna ni Lucifer nga, remember in Isaiah, I forgot the exact chapter, but in Isaiah, the Bible talked about Lucifer wanting to be in the most high position. Wala siya gusto nga mupuli sa Ginoo. Gusto niya pulihan ang pinakataas nga pwesto nga naa sa kalangitan. He wanted to be the most high. It did not mention about he wanted to be God because he wanted to be higher than God. And then ingon ng Biblia na kumbinser niya ang mga anghel usa kada tulo. 1/3 of the angel followed him. But pasabot, ang mga anghel na ay pangutok nga nakadesider sila nga maminaw kang Lucifer. Nganong naminaw man silang Lucifer? Sa tanang kudeta sa atong panahon, sa tanan nga pagkuha sa gobyerno gikan sa nagkalaing mga gobyerno, na ay labot sa ang leader na ay labot sa pwesto, sa pinaka-taas nga posisyon. When you are close to power, naa kay clout, naa kay gitawag nga influensya sa mga tao. Amo kabantay ang imong best friend, kung maglalis mo, maminaw ang tanang imong kaaway nila, ay best friend ba ni, daganing may masulting dautan anin tawana. Mo nang gisawag gisultin nila nga, pag imong best friend, mahimo nimong beast friend, pinaka-animal nga kaaway. Kay amigo man nimo, sultian nimo siya sa tanan nimong gibati. Ang usa kaduol sa katungdanan, dali siyang munahuna sama ni Lucifer nga mulabaw pa sa naas posisyon. I wanted to be the most high. He wanted to get to the position of the most high. Muna'y gisulti ni Lucifer. Kinsa man si Lucifer? Gitawag siyang cherub, siya ang gitawag sa Biblia nga naay musiko sa iyang pagkaanghel. Siya ang chief musician. Mo nang madungog po ninyo ang mga simbahan gisplit na tunga kinsa gigamit ang musikero. Mo namang malipay ra tanong kay ang atong musikero ako ng anak kay katong karaang mga panahon nangawa. Di na lang nato sumpayan. Kay basig nahigugma, wata kay bawo. Pero sige na lang. So, ang gisulti sa Biblia, gamiton ang tao duol sa katungdanan. Munang si Lucifer. So, nibati si Lucifer nga mahimo siyang mas labaw pas Ginoo ug iyang gidani ang mga anghel. Ug nikuyog ang usa kada sa tulo. 1/3 of the angel followed him. Ug dina nagsugod ang atong gitawag nga fallen angel. Mga anghel nga nangalaglag. Ug sila nakaron ang gitawag nga mga ministering angels of the fallen one. Sila ang mga sulugoon, gitawag natong demonyo, demonyito, whatever you would like to say, pagsuko ka sa usa ka tao, di ba? Wa na ninyong gibuhat maayo. Mugawas man ang mga ngalan na pagsuko ka. So, ang ilang leader, gitawag nga Satanas, gingan lang Lucifer, karaan nga nangalagad sa presensya sa Ginoo. Siya ang leader sa pagdayeg. Ug nibaton siya og pagbati nga mahimo siyang mas labaw pa. So ang pinakauna si Archangel, sundan siya sa gitawag nato nga seraphim. Pero basahon sa nato no ang mga pipila ka bersikulo sa seraphim. Isaiah 6 verse 2. Above him were seraphim, each with 6 wings. Nya katong mga katubitang makita ninyo nga mga drawing, mga naanad baguta sa manok.
ug langgam. Pila ang pako sa langgam ug manok? Duha ra. Munang inyong gipamutang sa nagpatato, nagbutang og tato sa ilang likod nga pako. Duha ra gyud. Pero sa Biblia unom na kung ikaw anghel nga pako ang imong ibutang. Ang seraphim ingon sa Biblia sa Isaiah 6 verse 2, each with 6 wings. With 2 wings they covered their faces, with 2 they covered their feet, and with 2 they were flying. So ang duha para itabon sa ilang mata, ang duha itabon sa ilang tiil, ug ang ilang nasa liwa mo gamiton sa paglupad. Ikatulo, adto ta sa cherubim ang pinakaubos sa tanang ranggo, Ezekiel 10:1-3. Ezekiel 10:1-3. I looked and I saw the likeness of a throne of lapis lazuli above the vault that was over the heads of the cherubim. The Lord said to the man clothed in linen, go in among the wheels beneath the cherubim. Adto ka sa ligid ilawom sa cherubim. Fill your hands with burning coals from among the cherubim. Puna ang imong kamot sa nagbagang nga uling sa ilawom sa cherubim and scatter them over the city. And as I watched, he went in. Now the cherubim were standing on the south side of the temple when the man went in and cloud filled the inner court. But pasabot, nagkalain-laing posisyon, pero ang tanang anghel sulugoon sa Ginoo. They are all created to become ministering spirits. Ug katong mga nisupak sa Ginoo, nalaglag sila pod ron ang naningkamot nga mugdala og mga tao nga makuyog nila sa gitawag natong abyss or sa katapusan lake of fire. Now, for the sake of study, akong gamiton ang word nga Hebrew o Greek. Sa Hebrew, ang word is malach. M-A-L'-A-C-H. Malach, it means angel. Sa Greek, ang word gigamit angelos or A-N-G-E-L-O-S. Angelos. All is of the same definition, an angel, which means a messenger. Ang messenger, mauna ang mu-execute sa sugo sa Ginoo. Naa sila gibuhat na. Timan ino, binuhat pud sila sa Dios. Dili sila kalit na lang ni sama sa tao nga binuhat unya nagmultiply. Ang tao maulang ang binuhat sa Ginoo nga aning kalibutana nga gibuhat niya pares-pares ang mga animals pares-pares, ang tao pares para sila na ang mumultiply. Pero ang mga anghel pagmugnas Ginoo kas alang sila gibuhat ug tanan sila dungan nga gibuhat. Wala sila ingon nga gamay lang usa, ni daghan, ni gidugangan, ni daghan, wala. Gibuhat sila, ingon ang mga pagtudtuon og tuki, nga ang mga anghel gibuhat kas-a sa Ginoo para sa plano og gustong pagabuhaton sa Ginoo aning kalibutana. So sinugo sila sa Ginoo ang mga anghel aron mga lagad sila sa Dios. Ug katong mga nangalaglag ng anghel, mga lagad sila ngadto sa yawa o kang Satanas. Muna, mabasa na to sa ikaduhang Korinto 4:4, 2 Corinthians 4 verse 4, the God of this age, ang Ginoo ning panahuna, has blinded the minds of unbelievers. Gibutahan niya ang pangunahuna sa mga wa mutuo aron dili nila makita ang kahayag sa maayong balita nga gipakita sa gloria ni Jesucristo, who is the image of God. The God of this age has blinded the minds of unbelievers so that they cannot see the light of the gospel that displays the glory of Christ. Ang kahimayaan ni Kristo, mao ang imahin sa atong Ginoo. Now, angels have personalities I made mention ganina. Naa sila atong matawag nga intelligence. Naa sila pangutok. Kaya di man sila masugo kung sila utok. So nagyud sila pangutok. Ingon ang second sugta Matthew 8:29. Matthew 8:29. What do you want with us, Son of God? Ingon tong demonyo nga ni sulod sa usa ka tawo. What do you want with us, Son of God? They shouted, have you come here to torture us before the appointed time? Nakiglalis ang usa ka demonyo.
2 Corinthians 11:3. 2 Corinthians 11:3. But I am afraid, just as Eve was deceived by the serpent's cunning. Serpent's what? Paagi sa panghunahuna sa anghel, ang yawa paagi sa gitog natong halas, na litag, na bitik, na patuon niya si Eva. Unang Pedro, 1 Peter 1 verse 12. 1 Peter 1 verse 12. It was revealed to them that they were not serving themselves but you, when they spoke of the things that have now been told you by those who have preached the gospel to you by the Holy Spirit sent from heaven. Even angels long to look into these things. Even angels long to look. Kanang word nga long to look is a praise, usa ka grupo nga pinulungan nga nagpakita nga ilang gustong mahibaw-an. So, angels have intelligence. Ikaduha, angels have emotion. Naay mga pagbati ning mga anghel. Lucas 2:13. Luke 2:13. Suddenly, a great company of heavenly hosts appeared with the angel, praising God. Remember, kakatong bitong nagpakita ang mga anghel kang Maria, pagkatao ni Jesus? Og nikanta sila drummer boy? Wala. Para kanong December. So sa Luke 2:13, nagpakita nga nagmaya ang mga anghel. So naa sila pagbati. James 2 verse 19. James 2:19, you believe that there is one God? Good! Even demons believe that and shudder. Tuo ka nga naay Ginoo, sakto na, maayo na. Kabalo ba ka nga ang yawa mo, tuo pod sa Ginoo, pero lupigon ka, kay siya magkurug-kurug pa. Ikaw, may kurug ba ka kung makabaton ka sa Ginoo? Uban galing sa to, way mabati, nga naanay Ginoo. Hala, nga natumba man na sila. Hala, nga no man na siya. Wa gigipati. Pero ang anghel, ang demonyo, makabaton sa presensya sa Ginoo, naapay ipek nga kurog. Naa sila kahadlok sa presensya sa Ginoo. Gipadayag 12:17, Revelations 12:17, then the dragon was enraged with the woman and went up to wage war against the rest of her offspring, those who keep God's command and hold fast to their testimony. Ikatulo, they don't only have emotions but they have will. Naa sila'y pagpili, naa sila'y kabubuton. Luke 8:28-31. Luke 8:28-31. When he saw Jesus, he cried out and fell at his feet, shouting at the top of his voice, "What do you want with me, Jesus, Son of the Most High God? I beg you, don't torture me." For Jesus commanded the impure spirits to come out of the man. Many times it had seized him, and though he was changed, hand and foot, and kept under guard, he had broken his chains and had been driven by demons into a solitary place. Jesus asked him, "What is your name?" "Legion," he replied, because many demons had gone into him. They begged Jesus repeatedly not to order them to go into abyss. Nang hangyo sila kay Jesus nga dili sila ilaglag ngadto sa abyss o temporaryo nilang pagka priso o prisuhan sa wala pa ang gitawag nato nga pag-abot ni Kristo. Ikaduhang Timoteo 2:26, gibasa nato kanina, ingon, and they will come to their senses and escape from the trap of the devil who has taken them captive to do his will. So ang anghel naay kabubuton, naa sila pagpili. Mo nang a third of them fell and followed Lucifer. Jude verse 6. And the angels who did not, Jude 6, and the angels who did not keep their positions of authority, but abandoned their proper dwelling, these he has kept in darkness, bound with an everlasting chains for judgment on the great day. Wow. So, but pasabot, ang mga anghel, naagyod sila yung atong matawag nga luna, specific description, job description, naa sila dapit lang nga ilang pagabuhatan, pagalihukan, ug sila ni pakya sa pagbuhat ni ana ug nigawas sa kabubuton sa Ginoo ug mirebelde. Mao na nga gibutang sila, gitawag sa Biblia nga gibutang sila sa kangitngit, gihiktan
sa walay katapusang paghikot hantod sa maabot ang paghukom sa takda nga adlaw. Now, dili sila tao nga naay lawas, pero manulunda anghel nga naay pangunahuna, naay pagbati ug naay pagpili sa ilang gustong pagabuhaton. So naa sila personalidad. Munang naabitaw sa kung nakakita mo si pastora bali man niyag tuon bahin aning mga deliverance ministry, lahi-lahi ang yawa, na ang yawa nga bayot, na ang yawa nga isugon, na ayawa nga babae nga naa sa lalaki, na ayawa nga mulaghalas, na ayawa sa kunsang klaseng mga yawa, manang matawag nato yawa ra gyud. And because of that, they have put a person in bondage. So naa sila'y lahi-lahi nga kinaya, naay rebelyoso, naay dali ra mutuman, mugawas dayon, naapoy mga yawa nga dugay kaayong mugawas. Muna nga ubang mga gigamit sa ministry of deliverance, hatagan nan sila 5 ka segundo. In 5 seconds, you have to go or else you will suffer all the more. In 5 seconds, they leave. Napatoy usa nga pagawa sa usa ka alagad sa Ginoo ang taong nayawaan, unya nabati sa alagad sa Dios nga dili naman yawa, tao na bitaw. Arte-arte na lang ba? Niya, kung yawa ka karon gawas, kung tao ra ka di pa kamo gawas. Basta nagawas dayon oy. Kay naa man ginubanom mukuha lag atensyon. Ganahan ug atensyon sa ilang kinabuhi. So atong tanawon unsa man mga anghel, naa sila'y personalidad, ikaduha, naa sila'y kaalam. Naa sila'y knowledge. Matthew 24:36. Matthew 24:36, Jesus said, "But the day and the hour no one knows, not even the angels of heaven, nor the Son, but the Father alone." Now, kani nga verse, kuan kay ni siya, key verse, pag-abot sa abilidad o kaalam sa mga anghel. Ingon ang amahan sa langit, pagi ni Jesucristo, bisan ang mga anghel wala kabalo, kanusa magpada ang Ginoo sa iyang ikaduhang pagbalik. But pasabot, ang anghel na ay kaalam. Asa man gikan ang iyang kaalam. Remember, ang mga anghel igsoon di na mamatay. They're not human with a body that is corrupted. Ang ilang pagkamugna sa Ginoo wa sa lake kamatayon. Munang ilaglag sila sa abyss, hantod sa lake of fire, nga way katapusan. So wa sa lake kamatayon. Tungod kay wa sa lake kamatayon, unya kasalang sila gibuhat sa Ginoo, ang tanang mga anghel nakakita sa sinugdanan pa sa kalibutan unsay mga lihok sa tao. So ang ilang kaalam pag-abot sa tao based on experience. Dili sa gitawag natong omniscient. Ang omniscient, karakter nas Ginoo kinaya sa Dios nga kay bawo sa tanan. Ang anghel binuhat na nas Ginoo, naa sila'y kaalam pero dili sama sa Ginoo. Di manggaling sila kabaw kanusa ang pagbalik sa Dios. Kay amahan lang sa langit gayon ang nakahibaw. Now notice, ang gigamit po diri, wapod kabalo ang Son of Man. Remember, kinsa man ang Son of Man? Si Jesus. Di ba? Ituutag Trinity, the Father, the Son, and the Holy Spirit. The Son of Man was living in the presence of the Father, Son, and the Holy Spirit in the heaven. Unya, gipadahas siya sa amahan para muhatag og kaluwasan. So, nahimo siyang tao. Pagkahimo ni Jesus nga tao, nilabaw ang anghel niya tungod sa iyang pisikal nga pagkatao. Pero wa siya nilabaw tungod sa kaalam. Ang nakalabaw lang ang anghel, kay ang anghel, ilawom sa kaalam sa Ginoo, ug mas labaw sa kaalam sa tao. Again, angels are under the knowledge of God. They could not compete with God. They have higher knowledge when it comes to comparing them with human. So they are above humanity, but they are lower than Jesus. Now, tungod sa ilang kaalam sa taas nga panahon, nakabalo sila sa lihok sa tao. Remember no, ang atong mga kinaiya karon kanabitong muribelde, musultig bisag unsa, musupak sa Ginoo, karaan naman na. Gibuhat na sa mga Israelita sa ilang pagrebelde sa Ginoo. Nakita na sa mga anghel. So kabalo ang anghel kung giunsa
subay sa kinaiya sa mga panghitabo mo nang ang ilang kaalam dili tungod kay gihatagan sila kaalam sa Ginoo nga mas labaw pagyod, pero tungod sa ilang taas nga panahong pagpuyo nga way kamatayon, kabalo sila sa mga kinaiya. Mo nang makalitag sila nga ng mga fallen angel, makapamuhat sila sa mga kalihukan nga makapadaot ug makapagusto nimo nga madaot gyud ka. So, ang ilang eksperyensya, maoy naghatag nila og kaalam. Atong tanawan ng ilang gahom. What are the powers the angel had? In 2 Chronicles 32:21, 2 Chronicles 32:21, and the Lord sent an angel who annihilated all of the fighting men and the commanders and officers in the camp of the Assyrian king. So he withdrew to his own land in disgrace, and when he went into the temple of his God, some of his sons, his own flesh and blood, cut him down with a sword. So but pasabot, though they have power that God provides, kay sinugo man sa Ginoo, naagid sila mabuhat. In fact, katong giatake ang nasod sa Israel, kinsa may gisugo sa Ginoo nga moprotehe nila ang mga anghel. Kinsay gigamit sa Ginoo para magpatay ang mga kaaway, ang mga anghel. So naa sila'y gahom nga mubuhat kay sinugo og sulugoon sila sa Ginoo. Psalms 103 verse 20. Psalms 103 verse 20. Bless the Lord, O you his angels, mighty ones who do his word. Gitawag silang mighty ones, but they are not almighty. They have the power, but not in comparison with the Almighty God. They are called mighty ones, makagagahom nga mga manulunda, pero dili sama sa pinaka makagagahom. 2 Thessalonians 1 verse 7. And give relief to you who are troubled, and to us as well. This will happen when the Lord Jesus is revealed from heaven in blazing fire with his powerful angels, na ay gahom nga anaa sa mga anghel. 2 Peter 2:11. 2 Peter 2:11. Yet angels, although they are stronger and more powerful, do not heap abuse on such beings when bringing judgment on them from the Lord. So kaning verse 11, gi-compare ni sa laing anghel. Kay mao naman ni ang fallen angel versus the angels of the Lord. Ang fallen angels na ay power, ang mga anghel sa Ginoo napoy gahom, pero ang verse 11 nagtudlo nga ang gahom sa mga nagtuman sa Ginoo mas labaw sa gahom nga naa sa nagtuman sa yawa. Verse 10 said, this is especially true to those who follow the corrupt desires of the flesh and despise authority. Bold and arrogant, they are not afraid to heap abuse on celestial beings. So mga fallen angels nga gustong musupak sa Ginoo, ugwa sila kahadlok nga musukol ngadto sa mga anghel sa Dios. So gipakita sa Ginoo pagabot sa verse 11 nga mas kusgan, mas makagagahom ang mga manulunda nga nagmatinumanon diha sa Ginoo. Job 1:12. Remember Job? Wala na. Katong imong silingan ba nga nag-birthday unyang alas 3? Sige. Ingon sa Job 1 verse 12, the Lord said to Satan, very well, then everything he has is in your power, but on the man himself do not lay a finger. Chapter 2 verse 6 sa Job 2 verse 6, the Lord said to Satan, very well, then he is in your hands, but you must not spare his life. Subot pasabot, ang mga anghel musunod ra gyud sa unsay gisugo sa Ginoo. Okay, ang ilang posisyon, they are lower than Jesus but higher than men. Ingon ang Hebrews 1 verse 4, so he became as much superior to the angels as the name he has inherited is superior to them. Muna nga mas maba ang anghel kaysa Ginoong Hesus. Colossians 1:15 to 17. Colossians 1:15 to 17. The Son is the image of the invisible God, the firstborn of all creation. For in him all things were created, things in heaven and on earth, visible and invisible. Whether thrones, powers, rulers, or authorities, or all things have been created through him and for him.
He is before all things, and in Him all things hold together. So din nato makita nga ang tanang mga anghel, tanang otoridad, tanan nga anaaning kalibutana naa sa ilawom sa gahom sa Ginoong Hesus. Apan ang anghel labaw sa tao pag abot sa gahom. Ingon ng Hebreo 2:7-9, Hebrews 2:7-9, He made them a little lower than the angels, ang mga tao. You crowned them with glory and honor and put everything under their feet. In putting under them, God left nothing that is not subject to them. Yet at present we do not see everything subject to them, but we do see Jesus, who was made lower than the angels for a little while. This was when He became a man, now crowned with glory and honor, because He suffered death, so that by the grace of God He might taste death for the sake of everyone. So atong makita nga ang mga anghel labaw sa tao pero dili labaw sa Ginoo pag-abot sa ilang posisyon. Now, nakahindumdum mo tong sa Daniel chapter 10 verse 13. Kung sa isulti dito sa Daniel 10:13, ato sang balikan ng verse, nakalimot ko pag-explain. Ingon diri, but the prince of what? Daniel 10:13, atong tanawon. But the prince of the Persian kingdom resisted me 21 days. Then Michael, one of the chief princes, came to help me because I was detained there with the king of Persia. In other words, sa akong pagtuon, nakita nako ang mga libro nagtudlo, ang Persia maoy gingharian sa yawa ni Lucifer, ni Satanas. Mo nang ingon ta nga ang king of Persia was not a physical king, but he was a king of the heavenly realms. Mo espirituhanon nga hari. Siya ang hari sa ug mao ni iyang domain, kingdom of unsay nga sa iyang gingharian? Persia. Kabalo ba mo unsa ang Persia sa atong panahon? Iran. And who wanted to destroy Israel? Iran. Because that is the place where Satan rules. That is his territory. That is his kingdom rule. Mauna nga ang Iran gusto gyung mupatay sa nasod sa Israel. Kisay nagampu para sa nasod sa Israel. Salamat sa Ginoo, no di gina nato kay ang Ginoo sa Israel wala matulog o nakatulog. Nagbantay gyud siya. In fact, one of the job description nga gihatag kang Michael the archangel is to guard the nation of Israel. Mao na ang iyang gibantayan ang nasod sa Israel. Karon ang gibuhat sa mga media, gipagawas nila nga ang Israel maoy human right violator. Tungod kay gibombahan ang Gaza ug apektado kuno ang gitawag natong mga Gazans. Tinuod man sad naay nangamatay nga gitawag natong sibilyan, and human rights wise naigo gyud sila. Pero unsa magay tinuod nga kahimtang? Remember, kinsay nagsugod sa gira? Gaza, ang Hamas. Ang Hamas mao nay gobyerno diha sa Gaza. Sila ang nagduma sa Gaza. Ang mga Palestino under sa government or rule sa Hamas. Mo na ilang military leadership. Sila ang nisugod og pamumba. Karon, kabalo mo nga nung gitawag ang Israel nga IDF, ang ilang forces. Unsay meaning sa IDF? Israel's Defense Forces. Kaya ang ilag yung trabaho sa pagmugna, dipinsahan na gyud ang Israel. Ang sa ato, Philippine Air Force, Philippine Army, Philippine Navy, pero ang Israel, usa ra gyud. Ang rason nga nung naa sila'y military is to defend their nation. Maura gyud. Gi-interview tong ilang usa sa leader, spokesperson sa Israel, sa IDF, sa usa ka reporter nga pro-Palestinian. Ingon siya nga, kamo ang mas daghang gipatay nga sibilyan kumpara sa pag-atake sa Hamas.
Kayang Hamas, igo lang silang naningkamot, makadawat sa ilang kagawasan. Pero kay ba manggitas tinuod, sinugo sila sa Iran, ang Iran gusto yung dauton, tangtangon, papason ang nasod sa Israel. Kabaw po ang Israel na. So ang ilang gibuhat, tangtangan nila o gahom ang Hamas nga makakuha og luna para muatake na pud sa ilaha. Unang ilang gitawag nga ingon to nga gi-interview, ang amo ra yung goal i-neutralize tangtangon ang gahom sa Hamas nga makadaot pa sila sa among mga citizens. Tangtangan sila og katungod nga mupatay pa, mag-murder, mugama og mga daotang butang sa nasod sa Israel. Kanang civilian, ingon siya, let the diplomat work with the diplomatic ways, but IDF is to protect and defend our country. And whoever wants to destroy us, we will remove them so that we will not be destroyed. Ako lang nagihatagan o gamay nga pahimangno para makasabot ako nakadungog mo nga murag nganong ang Israel naman ron ang mugawas nga ni lihok, ni buli sa nasod sa Gaza nga gamay ra kuno ka nasod. Di na lang nato na, lahi na po na nga topic. Pero for the sake of our understanding, ang anghel sulugoon sa Ginoo ug maoy gamiton sa Dios sa paghatag kanato og kaluwasan or pagluwas sa atong kahimtang. Atong tan-awon ng mga kalihukan pero ato lang tan-awon ng duha ka pagsugo sa Ginoo ngadto sa pagluwas sa tao nga naulipon sa kalihukan sa yawa. Atong tan-awon ang Acts chapter 12 3 to 11. Acts chapter 12 verses 3 to 11. Ablihan nato igsoon. Kita na? When he saw that these met the approval among the Jews, he proceeded to seize Peter. This happened during the festival of the unleavened bread. After arresting him, he put him in prison, handing it over to be guarded by 4 squads of 4 soldiers. Herod intended to bring him out to public trial after the Passover. So Peter was kept in prison, but the church was earnestly praying to God for him. The night before Herod was to bring him to trial, Peter was sleeping. Natug si Pedro ngadto sa mga kuyog sa sundalo, bound with 2 chains. And sentries stood guard at the entrance. So naay mga gwardiya nagbantay, naa siya'y kadena nga nagikot kaniya. Verse 7. Suddenly, kalit lang, the angel of the Lord appeared and the light shone in the cell. He struck Peter on the side. Gikuhit nga to si Pedro sa iyang kiliran o gipukaw siya. Quick, get up, he said. And the chains fell off Peter's wrist. So ang kadena sa mga braso, sa kamot ni Pedro, nabugto. Then the angel said to him, put on your clothes and sandals. And Peter did so. Wrap your cloak around you and follow me. The angel told him. Peter followed him out of the prison, but he has no idea what the angel was doing, what's really happening. He thought he was seeing a vision. They passed the first and second guards and came to the iron gate leading to the city. It opened for them by itself. Ang mga pultahan ni abli sa ilang kaugalingon. And they went through it. When they had walked through the length of one street, suddenly the angel left him. Then Peter came to himself. Nakakaplag siya siyang pangunahuna. And Peter came to himself and said, now I know without a doubt that the Lord has sent his angels and rescued me from Herod's clutches and from everything the Jewish people were hoping would happen. So ang gibuhat sa anghel, gibisita si Pedro. Now, medyo controversial gamay ang the angel of the Lord. Kay naay statement nga angel of the Lord was really a theophany of Christ. Si Kristo mismo, kay ang word mangud gigamit, the angel of the Lord. Ang pinakaanghel, gikan sa Ginoo. So, some says that was the pre-incarnate Christ who revealed himself to remove him
from chain. Others says that the angel of the Lord refers to the chief prince of angels. So whether it was the chief or pre-incarnate Christ, the fact of the matter is, the angels were there to remove Peter out of his bondage. Another instance in Isaiah 37:36. Isaiah 37:36, the angel of the Lord went out and struck 185,000 in the camp of the Assyrians. And when men arose early in the morning, behold, all of these were dead. So ang anghel sa Ginoo gisugo sa Dios para mulihok alang sa Tagalog pa, sa kapakanan ng mga tao na may takot at merong salvation, makakaplag o kagawasan diha nga gisaad sa Ginoo. Luke 4 verse 10. Luke 4 verse 10, it is written, Luke 4 verse 10, He will command His angels concerning you to guard you. Unsa man ning panghitabua katong gitintal si Jesus nga moambak bitaw? Nya ingon man gud ang Biblia, ingon ang pulong sa Ginoo nga saon jud kas mga anghel kay tinuod naagyoy gitawag nato nga pagpanlihok ang anghel para musagop sa atong pisikal nga kahimtang. Psalms 91 verse 11. Psalms 91:11, He will give His angels charge concerning you to guard you in all of your ways. So magpadala ang Ginoo sa mga anghel aron ka bantayan ug dili ka maunsa. Manang okay ra nga moampo kas Ginoo, Lord, protect me. Angels guard me, you know. Why? Because the Lord sends them. Pero ato lang bantayan nga dili nakasiging makigstorya sa anghel kay malitag na po kasyawa nga di nakamutuos Ginoo sa anghel na lang. Kaning kaning yawa kantigo guni siya. Kani magong mga tao, kita mga tao, dali kay ta mutuo. Kung hatagan sa Ginoo lawas ang anghel, di na ta mutuo Ginoo, sa anghel na lang ta moampo. Oh, niambak. Salamat. So, buot pa sa putigsoon, diri lang ko, kay basig kanina po mo sunod. Sulugoon ra gyud sa Ginoong mga anghel ug sila gisugo para sa atong kaluwasan, kagawasan sa atong kahimtang. Proteksyonan kita sa Dios. So dili tanang deliverance yawanon ang punuan. Na ay mga deliverance buhatong ang Ginoo pagluwas sa ato tungod sa atong physical danger or physical nga pagkadelikado o atong kahimtang tungod sa mga panghitabo sa atong kinabuhi. Mauna nga ang Dios maogi nag-amuma. Mao nang ingon sa akong nabasahan sa Bible, ingon nga the God of Israel does not sleep or slumber. It really helped me to really understand nga ang Dios natong gialagaran nga nagbantay sa Israel, wa natug ug wa makatulog ug dili siya magbiya sa iyang gibantayan. Kisa may mga minahal sa Ginoo diri. Tungod kay unsa ka, na kay kahadlok sa Dios ug naa kay kaluwasan. Remember no, ang gihatagan ug pagbantay sa Ginoo, gisugo ang sa Dios ang mga anghel para sa mga naay kahadlok kaniya. Dili tanang tao katong naay kahadlok niya. Ug tanang gimahal sa Ginoo mosulti og. So ang una ninyong buhaton kung wala pa ka naghatag sa imong kinabuhi sa Ginoo, ihatag nimo ang Dios. Ang Dios. Asa naman taon ko eh. Ihatag nimo ang imong kinabuhi sa Ginoo aron ang kinabuhi sa Dios maoy imong madawat. Manindog ta mga igsoon. So ang unang deliverance dili sa demonyo ang punuan apan ang paglihok sa Ginoo aron ta maprotehian sa lihok sa yawa. Piyong nato atong mga mata, iduko atong mga ulo, kung aniya ka karong adlawa, karong taknaa, kailakas Ginoo, nagmahal ka sa Dios, pero wala pa ka misurrender. Wala pa ka naghatag, pagtugyan sa imong kinabuhi ngadto sa Ginoong Yesus. Kung wala pa igsuon, ihatag ang kahigayunan sa Ginoo nga imong hatagan ang Dios ug luna sa imong pagkatao
nga ang Hesus Kristo nga namatay sa krus mahimo ng hari sa imong kinabuhi ug dili na ikaw ang hari. Kung ikaw na sunda ko sa gamay nga pagampo Ginoong Hesus, salamat kay ang imong pagmahal labaw pa sa akong nasabtan. Pasaylo ako sa akong mga kasalanan, gidawat ka nako nga akong Dios ug manluluwas. Luwas ako Ginoo sa akong kahimtang, pisikal man, espirituhanon man, ug bisan pa sa akong panlawas. Gidawat nako ang imong kinabuhi sa akong kinabuhi. Sugod rong adlaw, imo na kong anak sa ngalan ni Jesus. Ama na mo lang ito na akong pag-ampo nga imong ipakita sa tao nga niampo ning pag-ampo nga una niyang kahigayunan sa pag-ampo. Unsay kalahian sa mga taong mituo nagtugyan sa ilang kinabuhi diha kang Kristo. Panalangin ning matag usa, ikaw ang mahimaya sa among taliwala sa ngalan ni Jesus. Ug tanan mo sultiog atong pakpakan ng Ginoong Dios, we give you praise. Kung first time ni mo ni nga ni ampo ana paghuman sa atong panimbahon, closing prayer ni Pastor Shoni, palihog pabilin ka diot diri aron ato kang istorya makuha ngan og maampuan. Amen. Sige Pastor Shoni. Amen. Salamat sa Ginoo nga gitagaan tag mga anghel. Amen. Amen. Kinsay mo command sa anghel? Kita ba? Ha? Kita? Kita? Ang Ginoo mo'y musugo sa anghel. Daggan man karon gasugo-sugo na sa anghel. Mao. Ato nang correct ha? Dili kita ang magsugo sa anghel. Kinsay magsugo sa anghel? Ang Ginoo kay sila messengers of God. Okay? Ministering spirits according to Hebrews. Anghel, dali-dali tabang iko. Anghel, ko dali. Uy, ikaw may nang Ginoo na. Ato nang i-correct, okay? Sige. Ato itaas ang atong mga kamot. Father, I bless your people sa ilang paglakaw. Salamat sa mga ministering angels nga gi-assign nimo sa kada usa, O God. And this week, they will encounter your presence and also, bisan pa sa mga kalihukan, sa mga anghel, ilag yung makitaan, nga doon yung mga gi-assign nga mga angels, mga ministering spirits, alang kanila Ginoong Diyos. Salamat sa freedom, salamat sa deliverance. Ang kada usa adunay kagawasan, nakabaton sila sa kamatuuran, o sila nakadawat og kagawasan. O this week, gawas nun sila nga mutrabaho, gawas nun sila nga magkinabuhi, o salamat gawas nun sila nga mga lagad diha kanimo Ginoong Diyos. Salamat Lord nga bisan pa ang mga gi-assign sa yawa, Lord, imo na nang gihinginlan, amo nang gihinginlan sa ngalan ni Jesus. O Lord, salamat sa mga anghel nga anaa kanamo. This week, magauban kanamo Ginoong Diyos. Mao nga kami imong gipanalanginan sa paggawas, panalanginan sa pagsulod, sa paghigda, sa pagbarog, o sa tanan namong buhaton sa among mga kamot, ikaw magapanalangin ni anak Ginoo. Salamat kayo, Lord. O Lord, bisan pa sa mga D-groups nga mag-minister, Father, salamat sa mga signs, wonders, and miracles, O God. Adunay mga kalag nga maluwas. Gamito nimo ang kada usa kanamo, Lord. Kinamong giampo sa ngalan ni Jesus. O kantanan mo ingon, o. Amen. By the way, adunay Cruisers College. That's every Friday. Alas 6:30 sa gabi. So kung aduna kay college student or college nga kaila, imbitahan sila. Ang first timer palihog dadadiri, ana si Sister Shilo nga mo amuma or mo atiman kaninyo. Dadan ninyo palihog ang first timer. God bless you. God bless you. Go and make disciples. God bless you all. Night training karong 9:30. Og naatay enhancement training
alauna, alas 12 ang first sin.